Hi guys, good morning. Si Nanay Basing ni karon kay Domingo man manimbasa niya hanggang balik ra sa kong vlog sa ining uli ko kay magsikan mo sa man sa mga ako na matupan hindi na magdagapil mga to guys ang tawag ko ang kabasa manimbang ngayong ako. A few moments later. Hi guys, di ana pud mi na uli nang migi ka nanimba si Karma sa mga simbahan. Na uli naman mi trabaho na pud din is bahay. Isang Domingo na ay mga ginagmay trabaho. Kinahanglan dahil gud nga simba tag kada Domingo kay obligasyon nato ng pagsimba kada Domingo. Isip usa ka Kristiyanos. Mga guys, yan po meninjo og apel nga tagaan ta mi magang panglawas nga makasimba pa mi nga mga tiguang na ba mi. Daghang salamat sa inyong pag suporta og sa pag tan-aw ni akong channel Nanay Basing channel. Daghang salamat guys ug unya mag tahi pa po ko unsa ang tiwason to ang tahiin ang i-vlog po to. Thank you. Hi guys, madong gabi asumpay ni sa hang pag-vlog na ganiyang buntag nga nang simba ko. Karon gikan pud ni sa kapilya ganang nobena mi sa Senior Santo Niño kay kapistahan naman niya karong 14. Nangadji mi didto ug pag-abot na diri na nihapon. Salamat guys sa inyong pag-like ug manginaot ko nga inyong apinduton ang subscribe ug like ug share. Ug daghang kaayon salamat guys. God bless sa tanan nga katong ni-subscribe ug sawa pa mo subscribe. Thank you. Daghang kaayon salamat.